Teresa Herona, 41 anyos, Matis Origao del Sur. Gibati ko og daghang sakit sama sa pangpupong, panglagas sa buhok, lupus. Naglubog na ko, duha ka tuig. Nagtuo ko nga, wala na'y alibyo ang akong sakit. Halos na ako sa hospital, nabuyo naminaw ang akong bana sa radyo. Nakadungog sa AXL Makabuhay Capsule. Gipalit sa akong bana, pamasin nga maayo ko. Kahibulungan sa tulo ka adlaw, maayo ang akong paminaw. Imbalik na ang normal kong panglawas o kahimsog. Sa mga naminaw nga adunay balatian, ayaw pawala sa paglaom.